karong hapon, dadon as plenaryo for deliberation. Katong committee report sa Justice ba? Committee. Ang posibleng mo sponsor ani si Jervil Luistro. Katong chairman sa Committee on Justice nga nagsigig trial ato ni aging semana naabot og 55 ka buok. Wagi usik silang 55 o pabor be. So sa naandan katong mo interpolate pro og antay tag 5 minutos na nang ihatag nilang oras. Karong tabi diag mayo 5 minutos diretso. Og maabot na imong time, badlungon mga time na. Undang. So, posible nga, magabian ni kay alas 3, manasapon ang ilang sesyon magsugod. Posible nga wala yung agenda mahimo ni ron. So, huban na, adto na padung sa botasyon. Kung ang botasyon mo pabor, kay matod pang Bicol Sarok Party List ron, 215 na, parparehar man sa una tong unang impeachment si Sara, mga 215, maura na yung numero ha. Pabor. Now, kadang 215, sobra na kainas 1/3 nga requirement. Sa ito pa, sobra na kainas 2/3 na. Kay, 106 na may gikinanglan nga mo pabor, okay na. Game na ta. Pero, kay 318 sila, sa ato pa, sobra na kainas 2/3. O, abot na dito, yato nila kay mag-convene daw, matod pang Sherwin Gatchalian, mag-convene daw ang impeachment court karong Merkules, Pizza 13. Ingon ni Robin Padilla, akong babagan! Kung ka na malanag sa butiting bito ko ng kanahan. Kaya pa, iipon pa ninyo si John Vic Remulla, o niya kay patay. Patay, paitag na siyang utok niya. Mau ba? Kung sa'y pahuway, bisag Domingo, araw lang mailhan yung taos mga tao. Karon, ang imong pagpasabot sa mga tao, pananglitan ha, kung resita, pasabton, manggin nila mga tao, pero naay mga tao, dili tanan mo mapasabot. Sama ng Gingong Ludwig. Nga, dili man tanan mo sabot, mo sa imong kagay, doon na magkita pagtuo. Doon na sa mga, na bisag nituo, nisabot na, pero panatiko mo yun. Pareha nang na nagtatay ni Digong. Kato, dili po tanan kinugos ko, no? Tatay lagi ng Digong. Matol pang, ato ni aking, nilabang si Mana, di ba, Jing Paras, maningon na, dili, malala kinugos ko. Tatay lang. So, kana sila, bisan pag maingon nga, sadaan si Sara, pero sila, maingon ginang, way sala, Sara, giinyo lang gigukod. Pero, ang pangutana, ino na to ang sadaan Sara. Kaya doon ay giingon ni Ramil Madriaga nga naghatod siya og dili ako na kanang gisud og napsak nga kwarta. Katong ipagsud og kwarta, napsak nga kwarta 5 milyones na makato. Napsak na. Nganong di man nato tandugon kadtong nagsud og malita perti naghana. Sa ato pa ang namasangil. Labaw pa na tulisan, malitagang, kaysa ipasangin lang, napsak gang ra. Mau ba? Perting pagkadaghana ni, gubot pas lukot ni, ugma mo mahal ang krono gasolina. Lingaw-lingaw na ito, malimot, uy, di mahal gasolina ay. Sorry, ang krono mo, os ang gasolina mo taas. Dili pareha, ugma ang gasolina, mo taas, mo saka, matag litro ang krono mo, os. Limot-limotan talang na kina-impeachment. Nalingaw naman mong maayo. Unaan pang-aring kang John Vic Remulla nga hinanggaw ng iya. Naloko na. Ipuna ninyo ito senador. John Vic Remulla, Robin Padilla, Lito Lapid. Dahil mga istoryas, mga abogado. Makitaan mga mo na social media nga. Ang mga kongresista ko, no? Ang ilang trabaho, lawmaker, tigpanday, balaod. Pero dili mga abogado. Lapon no abogado. Tigpanday balaod. Pero kung moingon kag nagsubay tiglaban sa balaod, nagpractice sa balaod, mga abogado na dili makaka-practice kung og balaod kung dili ka abogado, di ka kapanglaban. Pero ang mga lawmaker bisag dili abogado, nahimong lawmaker og kalito di mga Robin Padilla. Hastang malasag ilara ning
Katong giingon ni aning senadora Miriam Defensor Santiago, kinahanglan do na gyud untay kanabang educational qualification ang matag senador or congressman. Kay karon ko naas atong constitution able to read and write sa grade 4 ka dagang kag senador ay kamaon kung basa. Kamaon kung suwat. So okay ra. Wa man mo yung kasabot baka sa imong gibasa wala man. So pwede ra. Pero ang katong kang Miriam Defensor kinahanglang naagi taas-taas nga kung ano yung mas taas pag qualification ang mga janitor kay high school graduate. Kaling uban, wakagraduate ng high school na senador na hinoon. Ang senador Lito, patapos na po ang 13th Congress. Ano bang batas na, ano bang panukalang batas na naipasan nyo sa tubag sang hanggaw? Kinumedya siya. Huwag niyo ako tanungin kung anong naipasa kong batas. Hindi nga ako pumasa ng high school? Ingon, hinanggaw ba? Balikan na ako, ha? Kani, dako kayo ning ugma, way laing mahisgutan ani sa katawhan nga nagsunod aning politika. Kasagaran ani kantong yung mahitabo, ang mahitabo gid karong gabi eh. Kung doon na mga votation, way laing mahitabo kay Merkules, i-convene na nila, so di pag ang trial na yun, ha? Pagsabot pa nila sa mga rules, kanto mga karaan nga, mga patakaran nila sa impeachment court, murag way balik-balikon, magamit na itong ilang mga robes, yun nga, mura silang mga pakan. Matod pang kapromilay sa butasyon na sa mubutar baka ang mga Cebu congressmen. Murag ingon ani. Una magani, usa lang yun ha, katong nakapaldo sa flood control controversy, katong pundo. Sigurado ko ako maniguro ko nakamubutar yun. Timanin ninyo nga naapay usa ka tuig tunga ang bangag. Mayo pa ko doon. Usa ka ingno na itong mga 20 pa kabuan. Kung dili mo mubutar pabor, di mo mubutar og yes. Lining articles of impeachment. Timan nga na Bonjing Remulla mo gituyo nagbutang sa presidente aron mo na mubugtaw sa mga kontra. Kung gini may tabo. Tawa, kinsa man yung dagko kayo nakaugom o mga pundo. Nga katong uban, nagsige ka pamutang tarpaulin nga na flood control nga pila ka milyon. Karon wala ginoon ibutang ilang mga tarpaulin hinoon. Unya, ang pangutana, kung di ka mubutar kag no, or mo abstain, or mo absent ka. Consider mo nang, absent lang yung ka na. Mau ba? Sangin ka, ato kasi mong doktor, gisakitan kong lubot, wag ko katambong sa session, di man mo tuo na. Naloko na. O, labaw na yung mubutar kag no. Agoy, ingon na karong ka, ha? Di ara ka, ikaw na ba, Peter Calderon, 12 billion na ba nang imuha diya, 3.3 billion na malabuyok, nayate na. Posibleng, ingnon gining Peter nga, iyang asawang si Pizza nga, butar og yes ha, kay batay na aramatay ko andire. Sila pa puwano di son dire, ang kongresista Mandawi, ari ginis yes, posible. Posible ha, kay tabalos-los man sila. Ang aming grupo tabalos-los, yes, gini. Si Diok Prasco, si Diok Prasco, na, Deputy Speaker na niya, gipromote naman tingag balik nga Deputy Speaker pag budget day na niya. Di ka butan og yes, posible ni. Si Ria Gulyas, asa ka, di ba, absent nga niya. Mau ba? Kung ano ba itong budget itong manangaoy, yab-yab na hinoon ang kang Alan Kirante, di ako kang Jonathan Kirante project. So, may nga nga, yes, may bibi ko. Mayor na sa upon, ang iyang bana na puli niya. Yes, Sir Honor. Yung ana, ang katong suod ni Garjula dito Bohol. Last term na ito. Kung naayat 200 milyones pabaon, marang okay na po kayo. Mau ba? Mauna, kaning politika, dili ang ilang gisanto ani dili ang partido. Kundi ang gisanto ani nila ang paldo. Nalimang kalamis kinabuhig 200 million.
asa mga mangita ng 200 million to sa inyo. Gikan sa buhis nilang Ramil Madera. Gikan sa buhis among manager. Ba? Tuana na paldo nas taga Bohol. Kanawa, kapromilay, matod pa niya. Katong mga kontraktor nga congressman, klaro gitong mubutar og yes kay ang bugtaw ka noong bunsing Remulla na ingno ka nga karong sunod buwan mapailan na mo kaso na nayati. Di na ba ordinaryong kaso, plunder ibutang nimo na kuyog mura mo rebelya dito. Ano ni problema o niya, ha? O niyang gabi matod pa nila, abangan. Naloko na. Nago ko nila ming isyuha kay puro ni isyus kawat, nabasangil, labaw patulisan. Pero alam ko igong oras, ugma, ato ning tiwasan kay na basig na ay mahitabo ugma. Ba? Karong gabi sa ilang sesyon sa Kongreso, amo may bawaan, mahitag ma-post dayon sa mga national papers ang mga balita kay di ba kumo rely ani mga vlogger na hinungdan. Ilaham ng opinion. Aritas mga kuhan, aritas mga national paper like Inquirer, Philippine Star, o uban pa. Kay, klaro kayo nga, both side ng ilaha. O niya, doon na ganay fact-checking before na sila mo pagawas o balita sa ilang mga newspaper or even sa TV, ha? Dito ta. Ayaw na ng mga vlogger. Apel ta kasuno ka ng kalakihan.